Arata sa kinabuhi ni Lot. In Genesis chapter 13 sa 13. Sugdan sa tabo, o nganong naabot si Lot dito sa Sodom o Gomora, o nganong nagpabilin si Abram manibukan na Abram, dili pa na Abraham, diri sa bukid. Sa 13 igsoon, nakita na ko diya, gamay lagi ilustrasyon, nga si Abram o si Lot nagkuyog kini sila og lawig. Unya kanang istorya tungod kay dato man si Abram unya napoy dato pun si Lot naglawig sila kuyog diha. Unya ang sitwasyon ana tungod kay daghang mga hayupan si Abram, daghang pong hayupan si Lot, sa usa ka lugar dili sila mag-igo, di sila makasya ba. Yang si Abram na magpili si Lot og lugar para magbulag sila ba. Unya ningon si Abram, Abram kanang Lot, kanang di magita diri mag sakto ba. Kay gamay ra man kining lugar atong ilawigan. Unya nakabalo pod ko nga ang imong magbalantay ug akong magbalantay di po nakasinabot, mag-away pod ayon. Mag-away man pirmi no nayo man diri. Pwede ba mo hangyo kun nimo na mupili kag lugar kung asa ka napita mo balhin? Kaya para kung dito ka mapili, ako lang diri. Pero kung diri ka, ako mo pahawa, dito ko mapili. Karon, sa lakto na pagkasulti, ang gipili yun ni Lot is kining lugar, journey down from the east. Gipili niya ang lugar paingon sa silangan, from the plain of Jordan, down toward to Sodom. Ang kining Sodom o Gomora, tapat ni siyang duha ka syudad. Unya, mo ni siya ang est, silangan ba? Mo ni ang gipili ni Lot. Unya, ang Bible nag-ingon, si Lot wala ginipuyo sa Sodom, wala ginipuyo sa Gomora. Nara siya sa Atbang. Amen? Wala siya nga dito sa Sodom, nagkuyo siya sa mga taong dautan, naging dautan ko siya, no? Nara siya sa Atbang. Momento na ang giingon diri sa Bible, katong ibasa na to sa 2 Peter, chapter 2, verse 8, nga kung kuyo gani ka, magpuyo sa mga taong unbeliever, mahasol mo ka tungod silang pagsupak pirmi silang binuhatan sa Ginoo. Mo man ni tabo ni Lot, si Lot may gingnan ani. Naman pastor, tungod kay sa panahon ni Lot, naaman siya diri kapuyo niya ang Sodom ug Gomora naaman diri. Nakabalo man ta ang Sodom Gomora, mao gid ang duha ka lugar nga supak pirmi sa Ginoo. Kay grabe gid makasasala nga lugar. Mo to niyo si Lot, mahasol mo ko nga lugar ha kay supak man pirmi sa balaod sa Ginoo. Supak man pirmi sa ilang binuhatan sa Ginoo. Sumao ni nasulat sa 2 Peter chapter 2 verse 8. Karon, lantaw na to ang istorya sa kinabuhi ni Lot. Before igsoon miabot ang dakong terrible nga hukom dito sa Sodom o Gomora. Okay, are you with me? Apa tadi ha? Let us open our Bible in Genesis chapter 18 verse 20. Ari sa ta sa Genesis chapter 18 verse 20. Ari ko para dili mo mawala ba? Kay dito na siya sa kwan. Ari ko ha para dili mo mawala ha. Genesis 18:20. Mao kini ang pulong si Ginoo. Og ang Ginoo maingon tungod kay ang singgit sa Sodom ug Gomora dako. Og tungod kay ang ilang sala hilabihan ka makapasubo. Ginoo nimo na niya. Ako mulugso karon og matan-aw kung sila mibuhat ba sa tanan sumala sa singgit ini. Nga miabot ka nako og kun dili ako masayon. Verse 22. Og ang mga lalaki miliko gikan dito og miadto paingon sa Sodom. Apan si Abraham nagtindog pa atubangan sa Ginoo. Niyo ang Ginoo. Grabe Ginoo ni Sodom Gomora. Ang ilang pagkadautan ni pasilaob sa akong kasing-kasing. Tungod kang ilang pagkadautan nilapaw sa ako. Di ka lang ang pagkadautan ba? Kabalo mo basta ang lugar isoon, puno na yun sa pagkadautan, pareha sa unang panahon, walay rason nga ang Ginoo dili na niya laglagon. Amen ba? Walay rason isoon ang Dios dili mo laglag sa lugar kung grabe na gyud ka kaayo ka makasasala nga lugar. Likewise, ang tawag na to Sodom o Gomora.
Niyo ang Biblia sa verse 23, og si Abraham iduol og mingon, imo ba usab nga naglago ng mga tarong uban sa kalutan? O dita. Niining panahon na ang kasuko sa Ginoo pisilaog. Wala ingon nga ang ulo sa Ginoo gakuan ba? Gasigag yun. Meaning to say, ang iyang kasuko misilaog gid ba? Grabe yung kasuko. Orang kita kung masukot ka na magpangagot ng ipon, para musigag may mga mata, niya orang muhay na ka ba? Oh, ang kasako sa Ginoo may tilaog. Niining panahon ay igsoon ng Bible nga si Abraham na may ngalan diri, siya ang gitahasan sa Ginoo aron sa pag-adto dito ni Lot ug aron sa pag-adto sa Sodom ug Gomora, aron may makita ba siya ditong mga tao nga maghinulsol mubiya sa ilang mga sala o muila sa Ginoo aron dili niya dayonon og laglag ang Sodom ug Gomora. So ang istorya ni ron mao ni in verse 24 in verse 23 ningon na si Abraham, Ginoo taysa imo ba usab nga laglagon ang mga tarong uban sa mga dautan? Yan niya. Ang kanindot lang kay si Abraham nakigstorya gid sa Ginoo. Amen ba? Oh, yan si Ginoo, tayo sa Ginoo. Kanang musugot ra ba ka nga imong laglagon ang Sodom ug Gomora na ay mga matarong dito kuyog sa mga dautan? O ba ang gipasabot ni Abraham ni naa dito si Lot. Usab na to? Amen. Naa dito si Lot eh. Right. O niya, ang ipasabot po ni Abraham kung baga, kung magwalay siya dito sa Sodom Gomora, kung naabay mo tuon niya nga mga tao, laglagon pa ba sa Ginoo? O si Mauni pagkutanan niya, musugot ba ang Ginoo nga sakito niya ang mga dili magtotoo o ang mga dili Kristohanon, kuyog sa mga Kristohanon? O Mauni pagkutanan ni Abraham in verse 24, tingali adunay kalim-an nga matarong dito sulod sa syudad. Ikaw mo sa bulaglaw dili mo paiway sa dapit tungod sa kalim-an nga matarong aniya sa sulod dinhi. Ingon na dayon si Abraham. Abi Ginoo, abi lang, abi perhaps, peradventure, perhaps. Abi Ginoo, kung naay 50 ka tawo sa Sodom Gomora nga maghinulsol, nga mobiya sila mga sala o motuon nimo, imo pa bang laglagon ang Sodom Gomora? Kabalo mo sa ito ba Ginoo? In verse 25, kana ipalayo gikan kanimo sa pagbuhat sunod ini nga paagi sa pagpatay sa matarong uban sa mga lutan ug ang mga matarong mahisama sa mga lutan kana ipalayo gikan kanimo. Dili ba maghukom sa tibuok yuta magbubuhat sa matarong ug ang Ginoo mitubag? Yung sinuwa ha, ang sa Abraham, Lord, imo ba laglagon kung naay 50 ka buok maghinulsol dito sa galangan? Galangan, masigaw yung mata. Tinili na madugay hukman sa Ginoong kalibutan apel ang galangan. Amen. O, litas siya an example, kini lugar na ato ang gipuyan karon. Kung wala gyud maabot ang panahon nga nanami gipadala ang Abraham dire, kung wala gyud mga tawo maghinulsol mabiyas lang mga sala, may panahon din nga laglagon sa Ginoo apil gyud. Ang mga tana, itugot ba sa Ginoo nga laglagon ning lugar kuyog ninyo? Iapil mo ba? Itugot ba sa Ginoong laglagon ang galangan kuyog sa mga Kristohanon dire? Mo ni pangutana ni Abraham, sabi Ginoo, abig nalis 50 ka buok. Moadto ko dito ron, magwali ko dito. Unya kung naay 50 ka buok mo to, laglagon ba nimo? Ingon verse 27. O sa verse 27, verse 26. O ang Ginoo mingon, kung nakakaplag ako sa Sodom og 50 ka buok, dili na ko laglagon. Amen. Yes, ingon na si Abraham, ay salamat. Abi lang Ginoo, abi lang, abi. Ni Abi Maria daghan na kuan na no, na disgrasya ni Abi Maria. No? Sa abi lang Ginoo. Abi 40 lang ka buok. Gina pinato yung hangyo niya. 50. Abi Ginoo 40 ka buok. Kung naay 40 ka buok, maghinulsol ito, mubiya sila mga sala, mutalikod sila mga sala, muila nimo ang Ginoo, ikaw ang Ginoo Dios. Imo ba laglagon gyapon ang Sodom Gomora? Iyan na po ng Ginoo. Kung naay 40, dili.
Ano po siya Abraham? Ay, salamat. Abi lang Ginoo, abi lang. Basa lang niya, dila na basa, itaasa na eh. Abi Ginoo, kung naay 30. Ano matagad si City, ari Abraham? Abi Ginoo, kung naay 30. For example, lang Ginoo, abi naay 30. Musukot pa ka laglagon, nagyapon nimo ang Sodoma, Gomora. Musukot pa ka laglagon nimo ang galangan, kung naay 30 ka mo maginulsol. Yan pa ng Ginoo. Aw, naay 30, mas maayo. Sige na lang, dili lang ako laglagon. Isinuwa po kay, grabe po kay kasing-kasing ba? Kaya mga magoli, grabe kay kasing-kasing, no? Amen ba? Masway, kung doon ay mga kastuwarong na dili na makita na mo, ang tuong nila na mo, kaya naman ang pasensya sa Ginoo ba? Ang gusto di ka niyang mga lagad ka, gusto di ka mabalik ka, kaya gusto sa Ginoo, di ka mapil sa dakong kasakitan eh. Yung sinuwa, 30. Time sa siya, walay 30 dito, kahit ulo na ba itong matras ka? Pag magaliwalay na dito, patukaran na tayo sa arms. O sige, Ginoo, abig 20 ka po. Di ka sa 50, 40, 30, di mo na po rin eh. Lord, abig 30 lang, 20 lang. Musugot pa ka? Kung dili ni ko tiyo-tiyo, mawin na yung gisulat ya. Kung dili na ako basahon kayo, mawin naman niya, taas naman kayong basa pa ko. Sa Lord, abig 20. Mutukot pa ka, naglago ni mo ang Sodoma, Gomora. Di mo na po siya, Ginoo, 20? Sige lang, dili na ako naglagon, basta na 20 mo to, oh. Yung siya, Abraham, may naglagon 20. Kahit gigulong, kabalo na ko siya sa Sodom Gomora, grabe ka na adlaw yun. Immorality, usap pa ng klase, sa mga, ayaw ng Bible ko dito inom, usap pa ng klase ko na diyan ng mga kasakitan, mga kasalanan. Yung sinuwa, 20. Ginoo, isang lakaw. Isinuwa, no, grabe ko, no? Abi, pulo lang, Lord. Gika sa 50, 40, 30, yung Bible, 20, hangtod nga, pulo na lang yun. Ngayon sinuha, Lord, abig na pulo. Naglagon ba gyapon nimo ang Sodoma, Gomora kung ay pulo kabuk taong maginulsol, bubiya silang mga sala, mutuo nimo imong Dios? Sige, no, I will not destroy if there is 10 unbelievers. Butang to unbelievers lang. Dili magtotoo nga mutuo nako o mubiya sa lamang sala. Dili nako naglagon. Pero kabalo mo, sa grabe nga paghangyo ni Abraham, milakaw siya igsoon nga naghilom-hilom. Si Abraham milakat nga hurag nagmasulubon. Why? Because nakita niya igsoon nga ang Sodom, Gomora, lugar kini nga grabe ka mga kasalanan ng mga tao. And the Bible says, bisag sa hangyo niyang pulo igsuon ngayon ang Biblia, wala gay mga taong naghinulsol o mibiya silang mga sala o mituol o mituo sa Ginoo. Wala bisan usa. And the Bible says ngayon diri sa verse 19 sa chapter 19, misugo ang Dios og duha ka anghel. Oh, natawan niyo? Genesis chapter 19 verse 1. Og dihay miabot nga duha ka anghel sa Sodom kagabion og si Lot milingkod sa gangahan sa Sodoma sa mitindog aron sa pagtagbo kanila og yang gidoko ang iyang kahulingon paingon sa yuta. Unsa gibuhat sa Dios? Gipadalaan niya duha ka anghel. Asa ni gipadto? Sa lugar sa panimalay ni Lot. Pastor, taysa nganong gipadto man niya ang duha ka anghel sa panimalay ni Lot? Igsoon para makahibalo ka. Ang Ginoo naay gitagana nga pagpalinggawas sa mga tao, mga tarong. Amen ba? Amen. Gipato niya ang duha dito ka anghel aron suginlan si Lot o ang iyang pamilya that tomorrow ugma pahawa na mo ning dapita kay sa dili matugay pagkaugma paulanan na si Ginoo kalayo o kasupre kini mga lugar. Ug tuod man igsuon sa mga paghitabo diha, nakita na to kung imong basahon diha gyud ang whole chapter 19. In verse number 11, diha nimo makita ang sitwasyon sa kalibutan karon o sitwasyon sa ato ang mga katawhan karon. O tawon yung chapter 19 verse 11. O sila mihampak sa lalaki nga diha sa putan sa balay pinagi sa pagkabuta nga ang gagmay o nga dagko mao ang ila sila mismo nangaluya sa pagpangita sa putahan. Verse 12. Ug ang mga lalaki miingon ni Lot, ikaw ba tunay kauban dinhi? Umagad imong lalaking anak, imong babaeng anak, o bisan imo unsa nimo dinhi sa syudad, tada sila gawas din dapita. Unsa ingon sa duha ka anghel? Alot aligod Lot. Na ba kay umagad?
Na ba kay anak nga lalaki sa imong umagad? Or anak nga babae sa imong umagad? Or even, kinsa pa ng kailan yung mga sugara? Hala, ingna to sila, nga kuyong ninyo o nga, napahawa ta ni lugara, kay gunupo na nis Ginoo. Amen? O sa sa Bible, in verse 13, kay bulaglag ini dapita tungod kay singgit nila nga nagko tubangan sa naong si Ginoo ug ang Ginoo ipadala kanamo aron sa maglaglag ini. Pero just like what we have happened today, natawa ninyo ang verse 14 kung kasunod mo. Niwa na Biblia, og silot may gawas og misulti sa iyang mga umagad, sa iyang mga Kisa yung sultihan ni Lot? Lord, Spirit is Isulti siya sa mga umagad, and sit up, get your mga nagigmino siya mabayang anak, o mingo sa dagan siya gipasuginlan. So, kamu dapat tapat na diri, tapok mo. Ugma, lagdago na ni sa Ginoo ni Sodom Gomora. Gusto tamong suginlan igsoon nga kamu dapat mo ginulson mo, mubiya mo siya mga sala, o gawas na diri mo pahawa ta diri kay ang Ginoo, gunubo na sa Ginoo. But what is the response of these people? Kabalo ko sa response ng mga tao? Ha? Gisultihan sila sa Ginoo, usa? Usa ang response? May bugal-bugal sila ngadto ni Lot. Amen? Amen ba? The response of the people today, magbugal-bugal sila para ninyo. Pa, ma, tiyo, tiya, dawat sa Ginoo. Doon sa Ginoo. Pagbatong ng relasyon sa Ginoo ay ng relihiyon. Pagbatong ng relasyon sa Ginoo, pangalaga sa Ginoo, kaysa dili madugay, mubalik ang Ginoo ang rukman ng kalibutan. Usa ito ba sa mga tao? Bugal-bugal. Amen? Sakto ba ang panahon sa Lot o sa pagkaroon-garon? Sakto dili. Sa panahon nga giaton ni Noah yung umagad, giaton ni Noah mga babaeng anak sa iyang mga sa iyang bata, usay itubag. Silang tanan may bugal-bugal ni Lot. Correct. Grabe no? Ang pagbalik sa Ginoo, ang paghukom sa Ginoo, sama sa panahon ni Lot. Natawa ninyo ang panahon ni Lot. Kung ang tao gisuginlan gani sa tarong nga mobiya ta diri kay hukman ni si Ginoo, ang mga tao nagbugal-bugal. Sinuwa sakay mo sa arka, nga naman kay lulupon sa Ginoo. Pikat ni mo nuwi. Kabugal-bugal. Sa panahon na to karon kung adunay magwalig sa bayan sa kaluwasan para sa Ginoo nga maluwas unta ka, buto ka, pero sa response sa tao, nagbugal-bugal. Amen. Amen. Grabe igsoon, nagbugal-bugal. Iwan ang Biblia pagkaugma igsoon sa nitabo. Okay mo na basahon ang chapter 19. Di pauladan sa Ginoo o dagkong mga kalayo gikan sa langit o asupre fire and brimstone nakabutang gikan sa langit nahulog igsoon dito sa Sodoma Gomora. O sa nitabo, si Lot iyang asawa o ang iyang bata may palinggawas nga to sa Sodom sa isa buntag. And the Bible says, ang Sodom Gomora igsoon nga duha ka dagkong syudad. Ingon ang 2 Peter chapter 2 atong gibasa gayna na apo. Amen Kristohanon? Daw sa ang Sodom Gomora na apo. And the Bible says, remember Lot's wife. Amen? Apa mo diha? Remember Lot's wife. Amen. Hinumdumi ang asawa ni Lot. Dagan Lot! Dagan po na bata. Pag-abot sa unahan, gaulan o kalayo, asupre pa imo gaulan, gisunog ug mayo ang Sodom ug Gomora, and then the wife of Lot milingi. Paglingi niya, the Bible says, Lot's wife becomes the pillar of salt. Amen? Naba kayo makuha ng pagtulunan na para sa sigang coming? Yes. Amen. Amen? Ayaw glingi nining kalibutan na. Amen? Ayaw glingi nining present world karon. Why? Sunugon lamang kini sa Ginoo. 2 Peter chapter 3 verse 7, kining kalibutan nga atong gipuyan karon, gitungtungan karon, yung ang Bible, gitagan-an kini sa Ginoo o kalayo.
itipigan sa Ginoo, sunugon sa Ginoo sa katapusang mga adlaw. Amen? Amen ba, Igsoon? Oh, latawan ninyo ang ilustrasyon. Masulot ta sa mensahe before I close. Ang Ginoo, nakahibalo siya, mutagana o palinggawas sa mga tao nga Diyos nun gikan sa mga kasakitan. Og nagtagana usab siya og dako nga kalaglagan silip paghukom niya to mga taong dili Diyos nun. Ang pangutana mao kani karon. If God preserved Noah and his family for the flood, and if Lot preserved his family during the fire and brimstone, why not God preserve you in tribulation period? Amen ba? Kung kaya sa Ginoo nga ipalinggawas niya ang mga tao sa una sa pamilya ni Noah, kung kaya sa Ginoo nga gipalinggawas niya ang pamilya ni Lot, igsoon ini kabungtagon, kaya usab kang i-preserve sa Ginoo sa maabot nga kasakitan. Amen. Amen ba? Gituwaan ba nato na? Do we believe that hope? Gituwaan ba ito na klase ng paglaom? Hey, listen, pamati mo ni Pastor. Nagtuwa ba taan na? Sa panahon ni Noah, dili tiaw nga naglangoy-langoy ka, kay unfaithless ka. Sa panahon sa pagsunog, siguro na imong apo ang tanang mga tao, dili tiyaw na, nga naman faithless ka. Pero karon igsoon, tungod kay nakabaton ka pagto, just remember this promise. Kaya kang ipalinggawa sa Ginoo gikan sa kasakitan, sa umanapot sa tribulation period. O kaya ka igsoon nga i-preserve sa Ginoo sa panahon igsoon karon pa lang daan. Gihangyo tamo, gihangyo tika, gin-college tika. Kung nagtuo ka ani igsoon nga kaya ni sa Ginoo, then barugi ang imong pagtuo. Amen ba? Unsa man nato ang gidako kayo, unsa may dako kayo nato pastor nga paglaom nining butanga. Oh, natawaran ninyo ha? Eternal life. Sa panahon ni Noah, gihurot sa tao o gasto ang kinabuhi sa kalibutan. Dili ako gingon na Bible. Sakos lagkaon, inom sa brang klase diya. Sa panahon ni Lot, gihurot ang mga tao sa Sodom Gomora ilang panahon para po sa kalipay nila sa kalibutan. Amen. Amen ba? Pues karon, kaya ang Bible ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noah o sama po sa panahon ng Lot. Pues karon, asa nimo gigayon ang imong kinabuhi? Gusto ba ka may sama ka sa panahon ni Noah? Igsoon ayo gihurot ang imong oras o panahon para naman ining kalibutan. Yes, malipayon kung nasa kalibutan. Yes, tinuod nindot ning kalibutan. But listen, this is not our home. Dili na to ang balay. Sa ligid na po naging sa Ginoo nga gitaganaan kaniya nga mahinggalagawas ka sa kapait igsoon. Matawa na gud na. Igawas ka sa Ginoo sa kasakitan, sa malabot. Dili ba na nimo kayang panindugan? Ako igsoon kaya na ko na panindugan. Kaya ba na paglaom akong giguptan hangtod karon. Amen. Nganong dili ko mohulog sa pagpangalagad, nganong dili ko mohulog tudlo igsoon, bahin sa pulong sa Ginoo. One day sa kadlaw, hipuson ko sa Ginoo ngadto sa langit. Og dito ko makadagamtam og tinuod nga kalipay. Dili ang kalipay ni kalibutan ang lumalabay. Amen. Muna to barugan igsoon. Barug ta. Amen ba? Dili na si pastor magtinasigay diri. Hope also, kamo pong galingkod diha. Tarungan niyo pagdala niyo pagtuo og tasigan ninyo yung kagulingon nga pagtuo. Sabta na to? Let us encourage ourselves. Dili kami yung ka, ay pati na lang ko rin ko pagtuo eh. Dili lang ko mga lagad, dili lang ko magtinaro. Igsoon, kabalo ang Ginoo. No. Na i-preserve ka niya sa malabot. Kabalo ang Ginoo na. Ang nakapait lang igsoon, kaniyo ng Ginoo. Nakabalo po siya, natagana po siya, mga silot o hukom ni ato mga pili Diyos nun. Will you belong to that? Mas mabilong ta diha. Ang mga tana, asa ka gustuhan ninyo ha? Oh, rito sa sincerity.
Asay gusto nimong duha yung sa 2 Peter? Nga gusto kang ipalinggawa sa Ginoo sa malabot or ato ka may agom sa silot o hukom sa Ginoo? Di mapilian ang duha karon palandaan. Amen, Kristohanon? Sa tinudanay lang, blessed kita ka na nagtudlo sa manini. We're so very blessed. Wala kita tuduy ani dito na to sa una before. Wa gyud. Grabe na to ka panalangin oy. Blessings ka na anong gitudluan tagsama nini. Just imagine nakabalo ka sa story ni Noah. Just imagine nakabalo ka sa story ni Lot. Pero wala di ka kabalo nganong nahimo ng istoryaha kay naday dakong message sa kaluhitan. Lord. Nahitabo dito ang panahon ni Lot, nahitabo dito ang panahon ni Noah, kay mahitabo po din sa panahon na turon. Ayaw kumpiyansa. Huwag ito ng 2 Peter, nag-isgot na diya, ang pagbalis na lang sa tao, sama sa kinabuhi ni Noah, o sama sa kinabuhi ni Lot. In Matthew chapter 24, ang pagbalis na lang sa tao, sama mo usap sa panahon sa kinabuhi ni Noah. Abot sa anak sa tao, sama mo usap sa pag-abot sa kinabuhi ni Lot. Nakabalo na tanan-tanan. Di pa ibalot na sa Bible. O sa umalabot igsoon nga hukom sa Ginoo, sama usap sa panahon ni Lot, o sama usap sa panahon ni Noah. He will preserve His people and He will judge and punish ato mga tao nga dili matinahuon. Nasabtan na to, igsoon? Nasabtan ba na to? Karon na gurong panahon na magbarog tas tumuto. Karon na gurong panahon na magbuild tagtarong na pagtuo sa Ginoo. Lord. Amen ba? Can you do that? Makahimo ka tana? Kapag dili na pabuton, nga nasigol pa tani pastor. Balog sa mo kagaling ko na pagtuo. Kapag dili na kaganahan, dili na kami mong ba? Ay, kung dili ko si pastor mo, kalis na ko, dili na po ko. Kung dili ko tuon ni sis, dili po ko. No, dili na ba ang pagtuong ipangita sa Ginoo? Balog. Amen? Amen ba, Kristohanon? Sa tinudanay lang, igsoon, karong panahon na, dili na pwede magsige patagtudlo sa mga daan. Ang amin na tutuluan ko ito ng mga bago. Nga magtudlo ko to sila. Dili na pwede magsige na tagsukot sa sudanan. Kato na po mga baguanon, katong wala pa, mao atong ko i-concentrate. Mag-focus na punta sa mga wala pa o sa mga bago. Kini mga daan na, huy, parang na mo sa kagalingon na tuon. Naman tayo kagalingon na pagtuoy. Lord. Amen? Itas focus mga baguanon. Itas focus sa wala pa. Kato ang tagaan na to. Pagtagad. Kadili to sila may sakop igsoon sa kitagana sa Ginoong silot o hukom sa malabot na panahon. Nasabtan ba na to? Nasabtan ba na to? Itas may commitment na to God today. Web karon, dili na ko gusto nga ako pa'y agak-agakon sa sibahan. Gusto na ko karon, ako ang mubalong o ako ang mangita niya itong wala pa. Ako ang maagak atong wala pa. Dili sa Ginoo, ingana atong buhaton. Amen ba? Amen ba? Kaya makapaluya sa pastor kung na magsikit ang agak ang mga daan na ang katong bago ang atong agakon dili sa balay sa Ginoo. Good. Amen ba? Barutas na ba ito? Ha? Magsabot ta. Amen, Kristohanon? Magsabot ta. Karong panahon na, tabangan na to ang mga wala pa o katong mga baguanon agakon diri. Sila atong tuduan sa atong mga nahibawan sa simbahan. Dili kay kita ng daan may agak-agakon. Aliga, pila na katoy, 20 katoy. Simbata. Katong mga bago atong birahon. Nasabtan ko ninyo mga daan ha? Nasabtan ko ninyo? Kita ang gamiton sa Ginoo agakon tong wala. Natawan ninyo sila. Gisugiran niya ang ugangan, gisugiran niya ang mga igsoong, mga asawa siya. Usay gingon, girispan sa mga tao. Gibukal-bukalan ra. Na. Kisa may musulti ana. Kamu. Usaw man niya pagsulti, kung mismo kamo, agakunon pa. Baro. Amen ba? Kada ba inigpiyon sa pastor sa gagabiyon ba? Dili na maglantaw sa mga naw. Kumusta na ka to si Juan Ron? Musimba pa ka itong Domingo. Ano ba? Kada bang dili ta mabalaka kung dili ta mo ari? Mo na ipangita sa Ginoo. Amen ba? One time, yung mga nag-ato dito ano naman? Magyapon, nag-ato nimo, nag-ato nimo, magyapon yung mga ato. Uy, dapat dili niyo pati ng kurso sa inyo mag-siyong pastor, ha? Nasabtan ko ninyo? Ay ninyo, pati ang kurso sa inyong pastor. Uspon ako, blessing kayo anong gituduan tani. Good. Blessing kayo ka biya. Tuyokon ko na itong orasan. Bata pa ka. Tuyokan na to. Sa una
na ang believer pa ka, tuyo kay mong utok, ang believer pa ka. Nakabalo ba ka ni? Wala. Bakit kami yung kung blessing kayo, kay gipaibalo ka. Blessing kayo, kay gipaibalo ta. Natawa na mga kanabuhay sa wala nagibalo. Wala pong sudunga kung una. Wala pang naglamoy sa lunop na daan, wala pa nahitabo. Usap mo ninyo. Muna ka mo ang gipaibalo na, blessing ka na nato. Amen ba? Ang kinabuhi walay katapusan, maangkon na nimo. Barog lang. Saligi na. Amen. Saligi na. Kimaw na atong padayon igsoon mo na gibuhat rin ng padayon ta. Lastly, the judgment, the love of God, ipakita niyang duwa, ipakita niyang Lord. The judgment of God, ipakita ni sa Dios ngadto sa katawan sa Sodom Gomora, o ipakita po sa Dios sa katawan sa panahon ni Noah. Sa judgment, sa love of God usab karon sa maabot na hukom, ipakita niya na nato, ipakita niya na sa Ginoo nato. Wala pa na nato ron nakita o nahitagtaman nga naman, wala pa may rapture. Ini rapture na makaingon ka, this is the love of God. Iniglanto ni mo sa boss, magsakit ang mga tao yung masilingan kay Kolo Mirin. That is the judgment of God. Nasabtan ko ninyo? Makatagang taman niya na nato. Because the Bible says in 1 Thessalonians 4:16-17, balikon ko niya, ang Ginoo mismo mo'y mukanao gikan sa langit. Uban sa singgit uban sa usa ka dakong singgit sa tingog sa usa ka arkanghel ug uban sa trompeta sa Dios. Ang nangamatay ang nangamatay diyan ni Kristo may una mabanhaw o kita nga nabilin nga buhi pa pagkasagaw sa Ginoo sa kapanganuran o musukat sa Ginoo ngadto sa kahanginan. O makiuban kita sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ito ba kana? Ito ba kana? 1 Thessalonians 4:16-17. Amen. Wow, pagkaninda to promise Ginoo ay. Amen. Hindi kay gumisa ang Ginoo ay. Barugan ta na. Amen ba? The love of God, yes, naigugma ang Ginoo. The judgment of God, yes, there is a judgment. In the second coming of the Lord Jesus Christ, ilain niya ang mga gustuhan. One day, sa kadlaw, ang gustuhan sa Kanlaon, ang gustuhan sa Calatrava, ang gustuhan sa Sibaway, ang gustuhan sa San Carlos, ang gustuhan sa Manila, ang tanang gustuhan sa lain pa mga lugar, isoon, asa na napita nga mga country, mag-reunion ngadto sa langit. Amen? O kanang klase nga reunion na sa mga Kristohanon, mga anak sa Ginoo. Gusto ba ka mayapil sa reunion sa Ginoo, sa mga anak sa Ginoo? Gusto ba ka? Barog sa mga pagtuo. Amen? Focus lang. Padayon lang. Ini panahon na, kabalo mo, kung unsa ang atong i-concentrate, ang katong mga tao nga wala pa. Mo to tong ganuyon. Sila ang atong paybawon. Kita karon nga naa na ta diri, kabalo mo kung sa atong baton, pamati mo pastor ha, last na lang eh. Kabalo mo kung sa atong baton kitang naa na diri ron. Magtigom tag puwersa. Dili puwersa sa probinsyano ha. Magtigom tag spiritual warfare ba, puwersa. Nga dapat kita ang dasig ug isog nga muadto sa uban aron sila makahibalo sa hukom sa maabot. Dili kay kita ang kuwaang pwersa sa kalibutan. Amen? Among utana, igo na ba ng pwersa ninyo? Ang tubag, dili pa. Ligunan yung pwersa igsoon, atong ligunan. Basa sa pulong sa Ginoo, pagampo. Dahil pamati sa pulong sa Ginoo wali. Sige pamati, ampo, wag. Apil sa mga bulaton nga sa Ginoo. Apil bisag unsa. Ingnon ti ka, mapariya kag barugana na mo diri karon. Mapariya kag barugana ni mga gulang na mga pastor. 70 years na naanadyapon sa bulaton sa Ginoo. Nga naman ang ilang pagtuo nagkupot, igbalik sa Ginoo. Pastor Eddie Diaz, 80 years old plus. Dr. Ami Salva, 90 years old. See? Nganong napabilin sila sulod sa pila ka tuig. Why? Nganong wala sila nawala? Why? Nganong nagdaghan ang mga members? Why? Nganong daghan mga nalawas? Kay nagpabilin sila silang pagtuo. Nibarog sila ang ilang kasing-kasing lingon
nga sila kahimtang karon nagkupot sila silang paglaom o sila nang adto sa mga tao, nang adto sa mga umagad, sa mga igsong lalaki, sa mga mama, sa papa nga wala pa ilang kisungginlan o sa nanit igsoon na natapok na sa simbahan. Nga naman na, kaya nakabasa sila, nakabalo sila sa dakong paglaom sa umalabot. Amen? The love of God, the judgment of God, and the second coming of the Lord Jesus Christ. Amen? Are we ready? Ready na ba? Sa second coming. Ngayon diri sa Mateo, before the tribulation come, naay kusog na kilat ug dalugdog. Wala ko magkilat ug magdalugdog, makulbaan ako na. Kay di ko makulbaan kung marapture. Kung sa may kakulbaan ako, makulbaan ko kaya mga membro, napay wala di. Napay dili pa kuan ba? Dili pa kayo kanang luto tanan. Yeah. Putay, mabili to kuan ron si Steven. Mabili to ron. May kita tanan diri, makoy yung tanan ang iro balang mabili na. Inikilat yung dalugtog, magkulbaan yung kung sinay mabili na to ba? Mo ginakulbaan ako, kaya nagatubang dito, may mga ganayon. O, linya naman. Si pastor mo sinuta, si Jesus. Nya, ano naman ka dito, wala mga kanapin sa rapture. Na, ako mag-isisiyon to, among pastor dito, kay dili man mga saba, okay raman niya. Uy! Kung di may magtinarong, di na, pag may sigon, pasadaan na pag may niya. Uy! Amen ba? Mabita na nito ko, ang atong kinabuhi ng kalibutan na dito magpuyo nga sama sa kung mag-liberalism ba? Balot ako sa liberalism. Usbo na ko ha? Kanang pagusto ra kung sa'y buhaton ba? Mama na sa tao ron, musimba lang o kidili. Nakaila Ginoo, kaya nakaila po Ginoo. Kabalo po siya mo ampo. Lunes, Santo Biyernes, Sabado, malipay saya ang yawa sa kinabuhi. Pagka Domingo, lipay na po Ginoo. Di ba pwede ana? Amen, saltan mo ninyo? We ought to live holy all the time. Dili kay Lunes at Sabado. O, libiran ako, pastor. Why pagbuot ako? Kay, balang di ko pastor. At least, musimba, mapukong Domingo. Agoy. At least, pastor, kabalo po, kumuampo. Agoy. Sayap na. The RC is have the authority. Magkatawa po ko kasi ako na authority ba? Labi kayo, ha? Kamoy na authority nga ang mga tao gani nagpuyo nga mapatuyangon kay wala ni tuloy eksakto. Amen. Muna kita dili ta magpuyo nga mapatuyangon. Muna diri sa simbahan unsay inyong pastor magkatawa ra pirme pero mamuyag tayo po yung damdama. Kung sa may buhaton basta si pastor mabuyag. Tumana po. Amen. Kaya para naman na sa inyong kaayuhan. Abig balihon na po na to. Sugot na mo. Okay na ninyo, balihon na to. Magwalit na rin pagpabuyag. Saon pagkawat sa mga kawatonon. Ulsaon para maguba dahil mong lawas. Karong adlaw manigarilyo kag pulo kakahan. Pagkaugma, minom na po ka, aning pila kakahan. Mamatay na kasundan daw, guba na ka. Ngayon na to na kami. Okay na mo anak, balihon na to. Ikaw mapadamag karon ikaw sa mundo kay para kanay mong makadawag makakasto nimo makabayad ay lang patay-patay dayon para makwarta ka. Unya gusto ka ganaon ta na. Laina pudana no. Manumbag mo ron karong bulana ha, panumbag mo. Kang pinakadaghan nga masumbagan, mao'y pimos. Na. Sabi ba to balihon na to ni? Ang yawa may madayaw ni anak. Kamu tanan, di na ko gusto makakita ninyong buutan mo. Pagpabuyag mo, kay gusto ko anak. Pamalihon ka na. Pili, no? Ang simbahan magtudlo ng pagkamatarong. Just like Noah, a preacher of righteousness. Nagwali siya sa pagkamatarong. Giwalian niya mga tao sa pagkamatarong, pero mga tao nagbugal-bugal. Si Lot is a righteous in the sight of God. Gikuha siya sa Ginoo kay dili siya gustong maapil sa silot sa mga dili matarong. Ikaw igsoon, piliay mo kinabuhi ron. Gusto ba kang matarong? Gusto ba kang apilon kag preserve sa Ginoo? Then padayon si mong pagtuo. Amen? Amen ba? Kung naay mga buyag sa simbahan, so buyag ang tututok, dili ba? Kung naay mga pahimanglo o koreksyon, atuan ang dawaton para malig-unta. Ha?
para ato ang spiritual ba nga warfare nga gahi na ba? Mira, ay nagdidilian ang bayanan kay 100 na ba na kang verse ana? Di pinabalik-dali. Oh, di ba? Pero kanay dautan na naman. Wa na ni bawang verse. Klaro kayo dali kay mahagpa. Nasabtan ko ninyo, the love of God, the judgment of God, and the second coming of God. Tuyo sa Ginoong butang simbahan aron kana ang mga taong moduol diri dili maapil sa hampak kasuko sa Ginoo. Amen. And we were be blessed today kay naapil ka nga dili maapil sa hampak sa Ginoo. Pasalamatan ba na nato? Pasalamatan ba na ninyo? Pasalamati nga may apil na performance. Lord, salamat kay dili ko maapil sa kagubot sa maabot. Lord, salamat kay dili ko maapil sa silot sa maabot. Kuha ni kong ginabuhi, Lord, gamitan ni. Angtod buhay pa ko, angtod sa kong mga kamatayon, mga lagad, kunimo, o akong ihatag ang akong kaugalingon nimo sugod karon nga mahimuot ka ani kay dili ni ako. Ana ang buhata? Amen? Barong ta? Barong? Sige, barong mo.